Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama. O nakaabot naman ta og isa ka oras sa atong pag-edit sa Palamay Drama, mga listeners. O ato na pong sundan o upload karon. Palamay Drama Compilation Part 159. Sa dili pa ta magsugod sa ato ang drama, mga listeners, magbasa ta sa mga comments katong last nga gi-upload nato nga Part 158. Basahon na to para nasa tayo pang intro vlog, mga listeners. Ang first comment na to si Ma'am Delsam 99. Good morning sir idol, timing kaayo kalingaw ko work, paminaw ko duwaite, ilabi na sa imong makalingaw nga drama. God bless you and family. Daghan jud salamat sa imong Ma'am Delsam 99. Ako magpasalamat jud ko pirmi sa imo ha, sa imong kanunay nga pagsunod. Ug labi na sa imong pag-comment ma'am na pirmi jud ako mabasa sa akong pag intro vlog. Ug kana salamat jud kay sa imo ma'am na jud ka pirmi. Ug labi na sa imong pagsunod sa atong mga upload. Daghan jud salamat sa imo ha. Ug amping-amping sa imong trabaho diha ma'am diha sa Hong Kong. Si Nilda Yekik, salamat sir. Lingaw na sad kami sa makalingaw kayong nga drama. Daghan jud salamat sa imo ha. Diha Nilda Yekik. Si Oscar Abedog, salamat idol kay Palimay na sad idol. Daghang salamat po sa imo dia, Oscar Abedog. Si Jude Pulstico, Matik idol, lingaw na sad ming tito ani. Salamat sa pirming pag-upload idol, Bertisyo idol. Salamat sad sa imo dia, Jude Pulstico, nasad ka pirmi. Gapaminaw og sa imong tito na minaw mo diha. Og usbon ako, Jude Pulstico, salamat kayo sa imong pirming pagsunod sa mga pina-upload na to nga mga drama. Si Marisol Lapsal, basta Palamay sir idol, nindot jud paminawon. O jud makalingaw kay ni ato ang Palamay Drama. Si Judith Sakya, basa na pud amuwa ni idol. Thank you. Tulo ka heart. Patod pa ni Judith Sakya. Kini atong drama matud pa niya, nagbasa na daw ang iya. Salamat sa imo Judith Sakya na sa imong pagpaminaw. Si Christopher Valdez, salamat dol. Daghang salamat po sa imo dia, Christopher Valdez. Si Brian Ortigal, okay kayo idol, makalingaw. Salamat po sa imo dia, Brian Ortigal. Si Danny Lopez, lingawa jud. Lingaw jud tinood, Danny Lopez. Salamat kay sa imo. Si Topher Valdez, mat salam idol. Salamat sa imo apod dia, Topher Valdez. Yan ang gibali ang comment ni Topher Valdez. Si Miles Biran, Bombay idol, lingaw kayo mi ani nga drama idol. Dengan salamat pud sa imo ada Miles Biran. Si Dennis Moral, Pastilan. Pastilan daw in drama. Salamat sa imo ada Dennis Moral. Si Ilaw Kasper, hastang lingawa sa pasulod sa Mayor Dol. Salamat sa mga Ila Kasper. O dyan no, lingaw kayo basta masulod na ang Mayor. Si Jimmy Sinal, ayos kaayo. Daghang salamat sa mga po diha, Jimmy Sinal. Si Sugar Santos, thank you sir idol. Daghang salamat po sa imo diha, Sugar Santos, sa imong pagsunod. Permini mo comment sa tuwa si Sugar Santos. Salamat sa imo diha, Sugar Santos. Si Ina Palas, upload pa idol kay sige rapi pangatawa uban akong mga agaw. Salamat idol. Daghang salamat pud sa imo da Ina Palas ug sa imong mga kauban diha nga imong mga igagaw. Salamat sa iyo kayo sa inyo pagpaminaw. Si Richard Isco, idol kini nga drama mo rin among gipaabot, malingaw kaayo mi while trabaho. Salamat sa imo da Richard Isco. Malipay jud ko no, basta daghan jud ka paminaw sa ato ang Palamay Drama. Ug kini atong drama makalingaw jud tinuod no. Pawala lang sa kalaay ni ato ang drama no. Hinahina lang jud tag-edit maski sakit sa mata. Ning kamot jud ta sa inyo mga listeners. Kamot jud ta para lang maka-upload ta mga listeners no. Si Jerome Lerna, more drama pa idol, may muot kayo may kinatawa. Salamat sa imo da Jerome Lerna. Nasad ka kapaminaw sa Palamay Drama. Ug mao to mga listeners, tanan ka comments sa tuwa. Ug atong gibasa karon sa atong part 159. O ato rasugdan ato ang Palamay Drama Compilation Part 159. Ako si Sindun, ginaingon, ang tao nga dili gusto og hiwi buhat.
Gusto ko gid og tawo nga maghimo og sayop. Apan dili lang damhon nga ikaw nga gusto og tinarong, aw na hinuon ang makahimo og butang nga sayon. Okay na nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo. Sa mo naigisulti sa iyong manghod nga tuas gawas, hindi? O tay, nakadawat ko na siya og report nga may kabit ang iyang bana nga si Robert. Og ako kuno ning panid-an tay. Daan pagyud ko nga may kabit gyud ang bana sa manghod. Klaro kay now ana, di na kasaligan. Pabuang-buang gani sag tinunto sa kong igsuon. Ako gi mangunay og padakop niya sa pulis. Ayaw sad pa sa kaghamag day kay basig sayop nga impormasyon sa nadawat sa iyong manghod. Tawagan ko gani siya be. Nga di man sa ni siya musulti kung kinsa ang nagsulti niya nga may kabit iyang bana nga si Robert. Sige, tawagi. May pangtawag man ka para sa gawas. Oh, di apatay. Hello, Day Marlene. Ingon si tatay. Ipasulti ko no kung kinsa ang nagtabi nimo nga may kabit ang imong bana. Unsa? Si Ruel ang nagsulti nimo, ana? Mahal ko yung manghod, Cindy. Mang naluoy kong binuangan siya ni Robert. Kung ako pa yung gisugot, di ilig kong may tabong mag-uul siya. Kinsa? Kinsa ang kabit ni Robert? Kinsa, Ruel? Ang babae gipato niya yung igagaw, si Janet. Unsa? Si Janet? Dili din sila tinuod nga igagaw? Kinahanglan nga masusi ko ni. Ingon sa dili ko makatuo. Nga dili din sila tinuod nga manag-agaw. Kibuutan man kayo nga magkikatubang nako si Janet. Hinhin kayo nga manglihok-lihok. Buutan gid kayo siya sa kong tanaw. Oh, ni anak ko. Taxi driver, lugar lang anang bahay nga color green ang gate. Ni ara complete oh. Kadiyot ha kay manaog ko. May miabli na sa gamay nga pultahan sa dakong gate. Kinsabay. Uy! Ate Cindy! Hala, ikaw din iti. Hala, uy, nag-brief from... Dahil sa suti. Ikaw na lang si Raspultante, ha? Eh, magsuloban ako short. Lang kiti, ha? Karon pa ko ading Robert. Macho man din og lawas. Og ang iyang atubangan. Kabagal ba siyang klaro kaayo nga dako. Ahak, uy. Kalain ba sa kong gibati, uy. Sorry kayo nga nag-ahak, biyay. Kita noon ka na ako nga nag-brief lang da. Robert. Diretsuhon ko ning toyo ko nimo. Dili ko gusto og daghan nga pasumbingay. Ha? Unsa man ang tuyo ni mo, te? Kulbaan sa dana, uy. Tinuod ba nga kabit nimo si Janet? Ang babae nga gipatuo mo nga imong igagaw? Unsa? Ginuo ko taon, di, uy. Kitsa ko taon nagsulti ni mga kabit ko nga kung igagaw. Lipakan sa daan og di oras, di, uy. Mangunay gugoy gagaw. Dunay nagsulti nako. Nga dili ko na nimo tinuod nga igagaw si Janet. Ginuo ko in town. Pasayloon lang siya ni Lord sa iyang pagpataka og tabi kung si Kinsam gani na siya. Sa ato pa, dili day tinuod ang ako nasarap ng mga batabi, ha? Dili taon na tinuod, di, uy. Mahal kay na ako imong manghod. Di ko makahimo og luob niya. Gawas pa. Ibutang ta nga, di ko igagaw sa Janet. Di sad taon ko, anang Janet, uy. Di man taon na gwapas Janet, uy. Pag kung sa lawas lang, arang-arang siya lawas. Pero di na ko type ang purma ng Janet, uy. Mao ba? O, ti. Rangkahan talang ka og sulti, ay. Kung ako'y mga bit, ang akong kabiton, kanang babae nga gwapa, unya, puti, nindot og lawas nga parehan nimo, ate. Ha? Mao na. Kung ako'y mga bit, ikaw akong gusto, eh. Eh, gwapa kay kati, uy. Mura og, wa man tingali ka mabunog sa imong uyab. O gusto ka. Katong akong nauyab nga to as Manila, og naminyo og lain. Wa to makabunog na ko eh. Kaduha ra gyud to makahilabot nako. Og siya ray laki nga nakatilaw nako. Busa-busok pa kay ning ako oy. Okay? Ngano ka Robert? Gitutukan man gud ko nimo maayo. Ninduta ka ni mo... ninduta ka ni mong
anaon ti oy. Sa panahon ko ba, mas nindot pa magkasinungod nga akong asawa. Lamian mo ti oy. Robert! Ato-ato lang ni ti ha. Bitaw mo ni tinuod ti. Mas lami pa ka kay ni Marlene nga akong asawa. Balik ta sa atong topic, oy. Hoy, Robert. Ayaw ba agad og binuangi akong manghod, ha? Ako gimangunay og papriso nimo ba? Kung mga bit ka? Ipadakop ta gid kag pulis. Lami agi ni mo ti oy. Tinuod na ti lami kay ka. Susbusukan ni mo. Tinawa ko ni mo ti bi. Please. Badia, uy! Ikaw ba? Salakan gid nimo binuang ako istorya da. Wa ba ako magtiaw, ha? Wa ko magbinuang sa akong gisulti. Sa ko magbinuang sa kong gisulti ni mo ti. Wa ko magtiyaw eh. Lami igi kay kiti eh. Kalami ni mo. Abay, uy! Ano eh ito? Magkakusog, manghawak ko kadi ako. Robert ba? Parang kong liod ni mo ti. Kamot mo. Robert, kagilo ka na yung bungoy. Namungat sa akong liog. Ato tas ka ng kwarto na. Ato ta dito plastar og alsahon ti kape. Robert ba? Matumba ganita na. Ato tas kwarto. O plastar ta dito og dama. Ate, buhat ka sa og kini. Wow, kanindo. Katusugig pa ni mo. Kalamian. Kalamian na, Robert. Himong gipanayin sa kapos. Doon eh. Tabi kayo. Ay, ano ba magagap yun sa ako? Hindi kini. Karoon na. At sa magubos kong priva. Wala ko'y priva. Pini ko kamot, be. Ikapa ni Becky. Sigurong TV, sigurong Taday. Ay. Sige, sige. Tagbawan ako ni Muti, oy. Nagdugo lagi ng baon ni Muti. Natural nga magdugo. Kaya dako man ang imo. Nakasa ako sa akong manghod. Ikaw mo good, Robert, good. Mamugos man ka. Bisag ganahan ko di mo. Pero dili na ni nato usbon, ha. Maluoy ko sa akong manghod kay mong asawa. Maluoy ko ni Marlene. Unsa? O Cindy, naroon si Janet sila bayan ni Robert. O kung gusto ka nga, masakpan mo sa akto, na nagduwag kayo. Adto adas na silang Robert. Go! Kaluoy sa ko igsuon. Adtoon ko sila. Adtoon ko sila si Robert og Janet. Kinahanglan na ila na kining hunungon kini ilang binuang. Uy, Ate Cindy, ikaw? Tinuod yun nga may relasyon mo. Cindy, sorry kayo. Pero dili na ako may mumbuya si Robert. Kay magpangita na ko sa yahat eh. May manggod sa akong bati eh. Kun mao, may bana di ka Janet? Ote, pero di man ko malipay niya. Dili eh. Wala, inibentanaw na ng imo eh. Hiwi naman ng baana. Dili kayang ako rin nahiwit eh. Basta man sa nang imo. Isulti man si Robert ni Torjak sad ko na siya nimo. Ako siyang gisultihan nga may tabo na sa dato eh. Nagsige pa man nagpangisog ang imo, Robert. Pamurol ko, Lubi. Mas ko nang giingon ni mo, Ate Cindy. Dili ko na mahimong buhian si Robert. Og ikaw, ay na lang sa dugpalag diha. Kung gusto kang magpakuan ni Robert, okay rumamput ko. Hindi na lang nakingat idako man dita. Gusto na! Hulungan na nato ning pagbinuang sa ko igsuon. Naluoy na ko ni Marlene. Naluoy na ko niya. Ihangyo ko si Robert na maguwag na sila. Tungod kay naluoy na ko sa kong iuon, nga gibud-an ni Robert og apil ko sa pagbung sa ko igsuon. Og salamat nga himpit silang nagbuwag. Og ako, kamang ko ni Robert, wa gyud ko makabalibad. Lami man. Bahala na lang nga mupalo na ko ang kahitasan. Siya na lang mag-igo sa tanan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Antoy. Ginaingon, dili gid maayo nga ikaw, mao sa ko ni tao, mauwaw nga mahuyab ang babae.
Kay sulagma rin yun, nga babae may manguyab ng laki. Ang babae magpaabot na gina, nga digahan ng laki. Mao kining nitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimo ang palitan. Unsa? Ikaw na ibong ni Lina nga anak ni Pasita? Oh, utay. Ibug ako ng anak ni Napasito eh. Niluta kaga. Ako na mauyab si Elena tayo. Uy, naunsa ka man panguyabi dahil na rin may bawaan ni may paglaom ka ba niya? Sa tanaw na ba na ko tay? Kasi si Elena, murag may pagtanaw sa nanako. May ilahan mo kayo siyang tinawagan. Oh, Siya sa nilutan. may kinugayan ni mo? Pero mauwa ko mangunyab tayo eh. Ang ako itong gusto nga, siya mangunyab na ko. Kaniyat dong, alegad. Ano naman? Ipataon rin ang naon ni mo do. Ipataon Ano ni. naman tay? Ano naman dira oh? Ay! Ilas. Gusto mo gano'n? Namparos mo ganyan. Kikita doy. Mayo gani na nga. May mga ganing suo ng naon ni Moskomo na ko, ha? Hanggaw kang dako. Ikaw lalaki, unya magpaabot kas babae nga manguyab di mo. Kung mauna maghuwat kag babae nga manguyab di mo, matiguang ka nalang suok do. Wag gyud mahitabo nga dunay babae manguyab di mo. Tungod kay way babaeng tarong nga maoy manguyab og laki. Pwe! Tay! Mauwaw ka manguyab ni Elena, bayan tay? Wala gibay. Dagon ka gus akong kauwaw eh. Kaya magasugat misdaan nga. Kami na duha. Pabor yung tagay na. Ngay diga. Pero, muna magdili mo buka akong baba ba eh. Uy, kalisod anang kalaki ha. Usaw ni pagkabato ng uyab kung maunang kulhanon kang mudiga. Sa tan-or ba na kuha ng Elena ba? Mura og may pagtanaw na siya nimo. O lagi. Kika na mag-istorya mino. Ikaw lagi permin niyang isgutan. Nga ikaw kuno, gwapo. Nya buutan sa kuno ka. Bay, tabangi ko ba ikong bi? Nga mag-auyab ni si Lina bi? Oh, sayo na oy. Huwag tangan na mong kauwaw diya. Pamisitahi siya. Tabangi lagi ko. O sabi buhato na ko rin makadiga ko niya. Bueno, karong gabi kuyugan ta ka sa ila. Pamisitahi siya. Kuyugan ta ka. Bahala aron. Tagan ta ka. Binta ka. Diga ka. Sige bay, yogi ko karong gabi bay. Kaya matrago ni Wisputing man, bisita yung kang Elena do. Oo tay, kuyogan ko ba ikong sa pagpamisitang Elena tay? Bida yun ni mo, oy, magpatabang pamagyog ka, mura kag bayot ka na ka. Mga yun ni mo, oy, wa magyog ka maliwat na ko. Abi, tay, taluin ang gabi. May mo ka na. Siya yun. Kung saan pa panguyab, kada bang simple lang nga. Ay! Panguyab, di ba? Naunsay ni katubang mong ilinaing diyo, day. Ina. Sugot ka na ako, day. Sugtod ko mo, humot ka. Hindi ka mo sugot. Baho kang lubot. Taraan na. Taraan na, binuang na mo. Taraan na. Nagaduwag na mo ng istorya, ha? Oo, tinuod yan. Kanan tinarong day, may ito doon ako. Ano mo, sa'yo ra kay naing na, dahil na. Naigugma ko nimo, kutsukon ko nimo, pagsawoon, tiga, anara. Ha? Oh, ano na? Ano na, day? Oy! Day, Elena, naigugma ko nimo, kung nimo kong sugtong pangasawon tika. Ano na, day? Sige, sige. Adyan ko, day, ha? Mamisita rin kong Elena. Okay. Di anak tatas tungod silang bahay ni Elena. Bayan to. Siyay, mingawa na ba? Bay kong, mingo kailang bahay, no? Minuto na ipangawa to, eh. Pero, pamisita ka sa tayo. Jabay ka na. Nagkurog ko, eh, nagkurog ko. Nagkurog ha. Eh, yo ana oy. Sumaga oy. Relax lang niya. Ito. Naman ang pit ko ha. Relax lang. Sige, sige, bahala lang, eh. Ni, ano magig ko? Ayo! May gabi! Na Elena! Oy, Day! Elena, Ayo! may nanangpit man sa silong. Elena! Gitinuod man tingali ni ikong iyang giingunay. Aw si Ikong Dairon, mabisita siya nimo. Si Antoy ang mamisita, nay. Iya lang gikuyogan ni ikong si Antoy. Ay, siya'y manguyab unya, maghasol pag yung saglaing tao. Oh, may noon kay duha sila. Hihihi, tagsaan na to, nak. Gusto na po kong magmidyo na. Uy, kinilang ako, Torja. O sige, nay. Imo si ikong, ako si Antoy. Abis at asa na nila, sugot ko. Sige ha, dinhi ka lang. Ako'y mapadayon nilang duha, nak. Ako'y manaog sa silong. Unsa? Mao na dong Ikong. Si Antoy bang kay mamisita ni Elena, pues magtagsami. Siya mo atubang ni
anak nako nga si Elena ug unya ikaw ako'y matubang nimo. Ay. Hindi lang ko ng pasita. May pa. Nga nung mag-istorya man ta. Nga di man ko manguyab nimo kay tiguang na nimo ha. Di ko nimo ay. Ay, Bay kong. kahilas nimong moingon nga tiguang ko ah. Ay, pag inana, natiguan na ng pasita. Unsam. Bitaw. Pag-spito Bus o paglawas ano? Oh? Bigot ang gina siya gawas? Naoy, ganahan ko ni mo dong. Gusto dyan ka dungan to'y. Oo. Busok pa kay ko dong. Mm. Ug ikaw nga ka, Nay, kung mutilaw ka lang nako ay, ha? Mas una ka pa mo surrender nako do. Makakuha pa ko ka na po, oy. No. Bida. Suwayan ba na to? Unsa man? Suwayan na to, ha? Sukol ka? Nang pasita. Saman. Ay na lang nangoy, ay na lang. Di ko musukol ni Mugtari ng pasito ay. Kurayot naman kay ka. Di mala yun ni mo. Yun mo ko i-challenge. Ay, ha? Kurayot na ikaw. Uy! Ay, Uy! Buhi ko. Ay kung kaksaugag kina pasita. Ay ayaw lang. Mahong lad na. sakit sa kabot nga nabustak sa sahog. Animal ka, Kiko. Kaya na mo. Dali na pasita, Bay. Pabarugod ka. Barug. Ay, animal nga ikaw. Ay, sakit sa kong lubot. Agay. Kalimtan na nato ang nahitabo. Ang imong tuyo ron mo yato istoryahan Antoy. Kuanday, kining... ang tinuod ko, kuan, kining... Sige na. Sulti na Antoy. Nagpaabot ko. Sige na. Kuan, kining... Unsa? Ay, kapuya ni mo, oy. Pauli dito, oy. Tuga-tugam kang pamisita, hindi ka makamaong mo diga sa mong gibati. Elena. Adi man na magkamaw mo, Bix Antoy. Ikaw na lidiga diha. Miingon ba ka na kuhang. Dako kay ka gustong Antoy. Ala, ikaw na lang panguyab diha. Dito dali. Ikaw na sulti, Debbie. Nagpaabot ko. Oy, buyag, oy. Dili ginoon ko maguna-una og ingon og laki, no? Ako'y babay, unya ako'y mudiga. Bahala og dili ta magkauyab, Antoy. Dili ko maguna-una nimo. Pauli na dito, oy. Layas na, Antoy. Day. Ay lagi ba Antoy? Nagkita mi ganiyan ng pasita. Itamparos ang gani ko. Suko gigay siya na akong ignanlan ako siya tiguang unya kurayot. Doon na siya gisulti na ako bahay nimo. Unsa man, Day? Ha? Mingon siya nga papamisitaho na lang kuno kaniya sa ila. Kay si Elena na kuno ang mudiga diha nimo. Siya na'y manguyab nimo. Tinuod ka ba ikaw? Muna sulti ng basita? Lagi ba dako gyud kuno kayo gusto si Elena nimo. Nga nakahukom siya nga siya nalay manguyab nimo. Pero di lang siya mo ay mamisita nimo. Ikaw gyud ang pagtuon sa lambay. Mao na, madto ko, bay. Madto ko sa ina karong gabi. Oy, salamat nga ni Aka na Antoy. Ay, asa? Kanipis sa sininang gisulod ng pasita. Lakra kay... Dali dong. Ayun dali sa sudong Antoy. Si Elena nang naas niya? Ay, ari na ta sa sud magsulti ko. Dali na gudong Antoy. Unsa? Mao nang tinuod toy. Ako bitay nagpaanhin nimo oy di man si Elena. Kay tuang man siya sa probinsya. Tuang siya sa probinsya dong kaya akong gipaadto siya ang papa. Kita nagluharo ng ni Adin. Uy, nang. Alam, gihubo ni mo imong sinina. Uy, pagdayapir ni mo. Nang? Doon tayo maglawas, ay. Doon pagkikiglawas. Ada pizza tail lagi di pilih. Ay lang tanaw di. Murag daga pa magkatanaw no. Tuskig pa na. Doon kayo na kung makatilaki to'y uy. Sa lipay ako pi. Nanay, ay. Gaganda ni mo. Pumuta na yun, uy. Ang ginabot ipadain mo sa puso. Basta. Sige, Muta mo na, uy. Muta.
Kanya tabo ginamon ng pasita. May nanilin na itong una. Bawal ko niya eh. Kanto pag ko bakit ilong babae. Lamiang ng pasita niya. Busok og hugot pa kay angin. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako legal wife. Ako ang akong banan. Mao kini na hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ako mahimong mahikalimtan. Uy, ay, init pa kayo. Kaway sa ta, mga kaway sa ta. Inom tayo ng tubig. Uy! Nga nang namahuay mamong pandays bay? Init kay sa taas, Joy. Sakit kayang sin nga among matumban. Unyag init. Wa pa may oras sa snacks. Pamalik mo sa kastaas at tupoy na matiwas na ning among bay? Grabe, hago ni mo, Joy, oy. Di man ka mo consider nga pwerte mag yung inita. Init kayo? Bisag mga 10 minutos lang mi din sa ubos. 10 minutos. Unya, di na kanda mo sa inyong sweldo, balik 10 minutos. Paita ni mo, eh. Ay, malik tayo sa kasato, boy. Balag mga matay ta sa heat stroke, eh. Dapat lang, no? Ako gani pabuot ni Ruel ko na mag-manage sa bay nga iyang gipahimo. Ilas kay Beha ng bugsikinsa. Kabitra ba siya ni Ruel? Ay, gusto na ni Ana. Ay, napagyaw-yaw, Jojo. Mag-antos ka kay panday rabaya ka. Hilas na kayo, oh. Ganon si Joy may gipamanage na well sa iyang gipatukod nga bay nga naaman si Araceli nga asawa niya. Ambot na rin panahon na, eh. Ang mga kabit na may hawd. Maon na diha. Busa, ay nalang pagpanghilabot nila kay waktay labot nila. Day, bangon sa bangon. Unsa na rong orasa, Ruel? Buntag na. Alas 10 na. Kapoy, magyapon na akong lawas. Ay, pagluya-luya di Araceli. Kay na-enjoy nga agtik pas manatad. Mataan pas pinya. Papa sa day, kargahin ako asawa. Karga nga daghan man nakakita nyo nga mura mo ba nag-asawa? Bayan, ay paluya-luya di Araceli. Pa, ako nang gihatagan og gigayon si Joy og Ruel nga magkarelasyon aron kon mawa nako na ani babae nga makaatiman sa akong bana. Sakto ha. May pagsalina imo dong. Ah? Oh, sa gasa ini. Okay ko ning duha. Sakto gini sa Araceli. Sakto ka day. Pero bisag sakto ka pa, pero di pa ko kadawat ka mawa ka na ako kay ikaw ang babae nga akong gipakaslan. Ruel, Pagka ninduta sa bahay nga gipatukon ni mo kay Ruel, oy. Kinsa may mong papuyon din, eh. Kinsa pa? Sila si Joy o si Araceli. Kari Usa? apel to rin ha. Uy. Ang duha ka babae sa usa ka bahay imong tipunon? Imong yuban? Ano na sa? Nganam day di mahimo? Kang nilingig ni mo ba, Ruel? May tama ka na. Ako may tama ko? Ikaw ni tamaan ako ron. Da, ay paminawan ng mga tao nga nasuya la sa tong sitwasyon ay. Kay bisag unsaon, wa sila'y mahimo. Pamaganing nahimo si Araceli nga legal wife nimo, sila pa. Ako lang hangyo ni mo Joy ba? Ano palabi sa pagpataas sa imong sultihan? Kanabi ay pamilya ni Araceli. Yung mga maldita kayo. Sila Paps, si Aida, si Baby. Ay, gudbansa. Sila rang tulo? Hoy! Wa ko mahadlok nila, no? Hilas bias now ninyong tanaw dias taas sa terrace sa inyong bahay nga nagtupad og lingkod. Mas labing hayahay ang bana, duhay asawa. Pa, Eh! saka diri pa, magtagay na pa. Tagayan ang itlog ni mo, di Bonggog! Kasakit sa kuntiyan, Joy! Pagbata, Joy! Si Araceli, yatake sa sakit siya diyan. Pagbata! Sagdi na ay. Si pasagdan ba? Basag din ako. Parang masulo na ta ka. Buang kabita ka? Ay kung ina na pagsulti ha? Bisag kabit lang ko nimo pero nagserbisyo kung tarong nimong buanga ka. Kay naay asawa nimo, legal wife nimo nga imong giingon nga himat yun. Ruel, ay mo kong gisagba. Si Araceli, wala magigog. Araceli!
kung unsa pinitabo ni Arceli do. Mangambot lang ko nimo do. Gusto na pa. Ay, nagduhagi pa problema. Ay, ikaw rin nangita sa mga problema. Gitipo ni mo sa kabayo ng asawa ng imong kabit. Katugon ako, Ruel. O sige, katug lang. Katug lang, Araceli. Makaduka, gito man mong tambal. Good night. I love you. Night. Love you. Love you, pagit eh. Kaliwat mo tingin iring yung bayhana, dugay mong namatay. Ikaw yun. Ganahan ko ron, dali-dali matubang na ako. Shoo. O, pumayon nanog si Araceli. Tigod, mamati ron noon sa itong buhat po. Ruel, Naya. Bisag sa una ko kayo na natugan. Makabatik ko sa tuwa ko. Oh, tumar ini. Suway ni. Daghanan na kainom ining gamot og dahon alang sa imong sakit. Simple na kinasakit mo, ulcer na. Oh, inom aning concentrate para malagsi ka. Opa, salamat. oh, Araceli? Ikaw na kung nakita nga ng limpyo sa palibot sa bahay? Oh, ako ni Joy. Nga nisiga man imong mga mata. Wa lang. Natingalan ko. Nayo lagi ka. Gihatagan pa kog laing higayon nga makaatiman ko sa akong bana, Joy. Kay ako man ang legal wife. Huwag ka maya mo. Decision ka na ni Araceli nga papawaan ka din sa bahay. Buhatan na, Joy, kay makihat ang duha. Tinulod niya ito niya. Ikihat ang. Ato ta madugtas pilangguan. Unsa? Dilang ka malaban ako. Sorry. Kabit na ka. Og legal wife na ko si Araceli. Nada ang tanan akong pag-atiman o pag-antot. Naipawa pa lang ko nga ingon ining mahitabo may paghiloan tamong duha. Aba? Mapriso gipon ka, Joy. Kangilingay di mo sa. Oh. Wa palagi kay gibit-bit nga mga butang nimo. Unsa man? Gusto ka, Joy, nga ang mga pulis na imugoyo nimo paingon sa dad? Mao ba imong gusto, Joy? Ayaw kalimot. Ako, legal wife. Wa kaig si Joy. Nilaya siya. Og nibiya nga tapot law kay nauwaw. Akong gipakalaog nga katungod isip legal. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ginaingon, ang babae nga buutan, doon nag-ipanahon nga siya manakin asong masa sa lalaki nga iyang gimahal. Amping lang, hindi ka masakpan, bahala nang mahukom ang kahitasan. Mao kini nga itapos kung kinabuhi nga di mahimo. Okay, karon nga nasabutan na ang buwan sa inyong kasal. Pag-amping na gyud mo sa inyong kaugalingon ha, Vilma, Romel. Nga dili mo mulingi pa og laing binuhat. Labi ka na, Romel. Kinirabang mga lalaki, no? Dali kayo ning mutikig ang liog kung makakita og babae nga nindot. Ma, magmama na lang kung daanin mo, mamataling ha? Ma, kana kay miyani man ko aron sa pagpamay. Timos og tinuray gani nga akong gugma sa imong anak. Gikan karong adlaw sa akong pagpamay, di na gyud ko mulingi pa og laing babay. Gawas lang sa imong anak. Maayo kun mauna. Ikaw, Vilma, unsa ikasulti mo? Mataling. Mahal ko si Romel, ma. Mao nga gidawat kong iyang pagpamay. Siya lang akong higugmaon sa tibok kong kinabuhi. Kanda, maunay gusto kong mabati ninyong duha. Ang katamis sa inyong pagminahalay. Okay, lihukon ta dayon ang tanang papeli sa inyong kasal. Ako kanibin kasi ganda ako. Romel, hinahin lang mo. Oo, dahil inayon na ako nga kini. Amatay ko na sa ay. Iba.
Rahe! Bombahe! Lagi! Maubanak, gisakitan ka sa unang gabi sa inyong kasal ni Romel? O ma, pero kadiyat ramang nawa. Oh, dili day kaayo dako ang kang Romel. Ha? Kinawa ramang kahadayon ang sakit. Sa imong paminaw, nak. Unsa kadaka ang iya, nak? Ang tibuo ko ang ura. Akong ditan o maayong muragid ako 25 tapos mo. Uy, kagugibang kong bayain tao na anak. Kagamay gud ay gud anak gud. Ha? Lain-lain din nag-sizes? Oy, mao ba ma? Gamay rad ito. Napade mas dako ato ma? Gamay ra da, uy. Pero love man kaha nimo siya. Ayaw na lang pangita og dako. Ang importante nga naghinigog maay mong duha og nagmahal ka sa imong bana. Unsa ma? May mamisita ni morong gabi eh. O nak, o ganahan ko aning tawhana kay dako kayong tao. Maminyo na gyud ko aning usab, nak. Dugaya na ra ba na kung wa makatilaw og turjak, uy. Nahala. Dugay naman sad nga namatay sa papa. Pagminyog usab. Kano sa ganito mo anhing laki ha? Karong gabi, inak, muanhi si Fredo. Hi. Ikaw di anak ni Taling? Ako. Hala. Kada kong tawan na uy. Mauni siya ang akong ipuli ni Papa ni mo, Day Vilma. Dako kaayo ni Day. Human mi mag-date atong usang adlaw. Manami og check-in. Lami pa kayo sa mama ni mo, dayo eh. Busog pa kayo, lawas. Pero... Iya kong gitutukan. Ang iyang tinutukan. Mura siya katurjak ko na ako. Mao ba dong? Maglaing tagpuyo? Uday, oy. Maglain tagpuyo, oy. Kay doon na may laki nga kapuyo sa mama ni mo din, eh. Sa tan-aw ra man ako anang Fredo. Pilit kay nagtinanawan ni mo. Basig, matripingan ka na. Bitaw dong ay. Pilit ka na siya tinanawan ako. Unya ra ba nung usahay? Mag-brief ra na siyang maagi sa katubangan ay. Naagdura ba kayo siya katubangan dong? Laklaro kay dako ng iya dong ay. Oy. Mag-brief siya. Mag-brief siya usahay nga mo agi sa mo tubangan. Piskot ng tawana. Oy, mubalhin tagpuyo ha. Balhin ka tagpuyo, Vilma. Unya, okay ra mo din sa inyong gibalhinan nga bay, Vilma. Okay ra maoy. Ganahan sad ko din kay maglihok-lihok ko nga sa magit sa mong kaugalingon ba? Nahala. Mao man kahay gusto sa imong bana. Okay ra. Mingaw na niya kunin mo, Devil, ma. Kay, dili naman tayo makita. Bueno, niami da ang pagkaon. Nasa inyong kusina, mga una ta. Sige ma. Timing sad kay gigutom na ko. Muuna kus kusina, ha? Ako ning habuaon ng dakong puso og inasal baboy og... Sige ma. Uy, Nay Fredo. Sige mo ko kagtutok na ako. Nipis yan basta rin mga sunod. Namiyakan ni mong anaon, Devil, no? Kutok-kutok mo sunod ng imo. Kuto. Uy, kanindot ka anak ni Fredo no. Muanhin niya ko ni mo, day, ha? Kunwang imo ba na? Di lang ko ni uy. Di ko gusto magkasa sa kumbana. Mahal ako siya. Buutan Abin mo, siya. day. Abin mo, kung makatilaw ka sa ako, day. Mawa ang pagmahalin mo sa imong bana. Dali na mo sa lamisa, oy! Mauna Tanan na. Mga una ko na ta. Ikaw, Devil, ma. Ikaw ang gusto kong kanon. Ikaw. Ayaw yun padaas pagsigig tintala ng puyo-puyo ni mama ni Mohabil makita ko ng sas Ginoo. Ay bana kagod. Nagampo bitaw ko tiyo uy. Nga di ko mada. Gusto lagi ko na siyang maanhi sa bahay nga wa si Romel nga akong bana. Pero wa ko masukot uy. Magsikir bag text niya. Manawag na ako. Unya nga nung dunaw sa chain number ni mo, ha?
Ako man gitagaan. Abida. Kailangan man. Ako may istorya na to, ana. Yabag siya. Sige siya padintal nimong may bana ka naman. Kunya iya pag yung kapuyog imong inahan. Ako pa ikaw isumbong ng mama nimo. Kasi mama nimo may mo badlo nga na niya. Ayaw lang, uy. Di ko gusto mag-away sila. Mubiyaon niya nas ni Fredo mama. So, ano man lang. Mahal ra ba kay ni mama si ni Fredo? Maghikog pala sa mama kung biyaang ni Fredo. Bida gid ay. Ako yung magsisulti ng tuwanaw niya. Abang buang galing sa tubag na ako. Igo gito sa kong kumo. Tulibagbag yung naong nga niya igo sa kong kumo ba? Tiyo, uy. Na lang pakisultihi kun. Para way gupot. Total, muli kayo masabitaw ko. Depende ra magud na good kung magpadako. Ana, sakto ng imo day. Basta ayaw gyud pada Vilma ha. Ayaw gyud taon bayha. Kung sa Diyos ang pagbudhi sa imong bana, man ika na Vilma. Sige day, trabaho na ko ha. Amping days bay ha. Sige dong. Yeah. Ang pingsan sa imong paglakaw pa dong sa trabaho. Abi day. I love you too, dong. Sige, arin ako. Bye! Noon sa mga kuwi, huwag mo ko magkasabot. Sino'y Fredo? Siya man ang kanunay nasa kong huna-huna. Marakibati na ko nga. Gusto kong mutilaw sa iya, ha? Dami. Klain. Ang kilok man hinuning ako, ah. Ay, maligo ko, eh. Aron mabugnawan ning akong lawas. Humanagit ko kaliko. Nawa ng kainit nga akong bati. Ay, ada, limuot man. Akorbit ang usa, magpantir ako, eh. May nanuktok man. Ah, si Mama tingali. O di ba si Tio? Ablihan akong pultahan. Kadiyot lang, Nana. Kinsa bay? Oh, ikaw? Mayong adlaw, Vilma. Hala, Noy, uy, hindi man ka. Nakalain ni Manoy. Mom nang gisiraw, nakalain ni Manoy. Uy. Ina kong naibog ni mo day. Ay, tay pa, uy. Ang tampo mo, ay. Anong bungot ni mo? Smag ko ni Manoy. Huwag mo sabi. Hindi ko ni Bill. Smag ko, may pasok. Sige, Manoy. Okay lang. Lang sumis. Iwat ako. Kadak ko. Ba't pa ko? Oh, kanindot. Pero ani. Sa amin mo. Sining ako anak natin sa taga-amo. Uy. Pasundon ko ng mayon. Basta. Sige, dali. Basta. Nagkasakit ko sa akong banaog sa akong inahan. Kaya nagpatorjak man ko rin ni Fredo, live-in ni Mama. Pero okay na. Importante nga, ikatilaw ko sakit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Crispin ginaingon, gipangga og yatiman nato atong mga anak. Pero laing tao man ang mudagmal. Mao ning hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Presno ba, sugdan ako. Di pa lagi ko makadesisyon, Zion. Kaya wa pa ko makahuman og eskwela. Batian ni mo eh. O, kung tinuod kang nahigog man ako, anda man kang masabot o magpaabot, Zion. Sige, musabot o magpaabot ko. Kung sa may mong desisyon. Sige, respetuhan ko na. No ba, anak? Lalaki ko. Ay pada sa mga tamis ng mga puong sa lalaki. Uy, graduate una anak ha? Graduate una. Ako bitag gisultihan anak si Zion pa. Mapili ra gyud ang mga lalaki nak nga anda mo sabot ug makamao mo paabot. Ug nakadaig kay ko ni Zion. Congratulations, Nova. Thank you, Zion. Itriti ka. Mag-lunch na.
ikaw, ako sa papa nimo. May ako sa mga parents. Wow! Okay, sige. Akong sultihan si Papa. Hi, Ma'am. Naa si Zion? Uyab na ba mo sa akong anak? Oo, Ma'am. Gisugot na ko siya sa adlaw sa akong graduation. Mao ba? Og nakader kagyog anhi sa among panimay? Kababay ni mo. Ikay mi anhi sa bahis laki? Dili ka makapahabot nga ang akong anak mismo nga si Sayon may mobisita sa inyo? Sakto man sa inahan ni Zion, nak. Dili angay sa usa ka babae nga moadto sa bahay sa lalaki. At siya moadto didto. Respetuhi sad ang imong pagkababae, nak. Gusto naman unta na ako pa nga magkita mi ni Zion. Ay, may cellphone man ka, oy. May cellphone sad si Zion. Nagpaibaon ta kang daan nga moadto ka sa ila aron si Zion na ang makigatubang nimo. Ay natug usbahan o ba? Paabutan nga si Zion maoy muani sa ato aron misita nimo. Okay? Sorry na ha. Ako lang mga sorry ni Tabo. Okay na ako, Zion. Okay na sad ko. Gipasabot ako ni Papa Crispin. Pakasal lang tang no ba? Usa? Nak, bago pa lang mo nagkauyab ni Zion. Magpakasal na dahil mo doon. Hoy, no ba? So hituhaw na kinsa og unsang lalaki nga imong pakaslan ha. Pero love namang usag-usa ni Zion, Papa Ay Crispin. naibaw ko ni anak pero anak ay pagdali-dali oy. So hituhaw na ang background sa lalaki nga imong minyuan. Ma'am. Asal ka, Batod? Sa office ni Zion, upok. Okay, ma'am. Unsa oras rin nibiya sa bahay si Zion, upok? Sayang sa mga subuntang, ma'am, diba? Kasayo ko Alas 8 man yung office hours. Ayaw kong igna nga siya mga bis ilang opisina. Ba't ka, ma'am? Loya, di ba? Hindi siya masayo. Huwag nga suwitong sasayo nga. Usa ni ka, playboy. Ma'am Nova, niya lagi ka? Nga na day, guard. Murag nakurat man ka. Wa man, ma'am. Na si Zion sa inyong office? Oo, ma'am. Naap. Pero... Pasudla ko, guard. Ay, ma'am, sorry, ma'am, ha? Kay? Pero... Daan akong gitugo ni Sir Zion nga dili siya magpadisturbo. Kaya na siya bisita. Ha? Kinsa yung bisita, guard? Nga dili man siya magpa-istorbo. Kinsa, guard? Kapipahan na ako dapat. Magkarabot. Nakas ka na. Surprise ka ni. I miss you so much. Miss na kita, Zion. Huwag yung kamusa. Huwag yung sa'yo. Huwag yung makasahin. Ang kanadyan din mo. Kanadyan din mo. Lanay mong kang iyak ko Kasi, sila na yun. Zion! Hey! What did you gilatan? Nalimot ko sa kong excited. Kisa man na. Imong secretary? Wala ka makailan niya. Iba na ako asawa. Ay, daan na takag mangnuan, no ba? Nasuhituaw na ang background sa lalaki nga imong uban na. Buutan si Zion, Papa Crispin. Ay, nabuotan, oy. Pero daghang playboy nga bana nga pakaron ingnon nga buotan kung kamurang duwa ang magkatubang. Nasakitan kay ko sa kung nakita pa. Ay, mag-istorya mong duha bay nanay. Dili ko mangilabot unsa may inyong makabot nga desisyon, no? Nasakpan ka sa imong asawa? Oo, ma. Nakalitan ko. Huwag mo kumaanap na ng matos nubas kong office eh. Dito mo magbuhat og dili maayos sa imong opisina, Zion?
Hat ka is Daphne ma. Ugwa makapugong mao ba? O ma. Maayo gid kay kang pagkaliwat sa imong amahan sayon. Mao man gani nga nakigbuwag ko niya kay dili na maagwantang iyang pagka-playboy. Hatagan ko ikaw gigayon nga makadayon sa Mumbai, Zion. Isip amahan ko ni Nova, gisakitan ko sa imong gibuhat sa akong anak. Sorry pa, pero Pero giluiban mo nga akong anak, Zion. sorry. Akong dadon pagbalik na sa amo si Nova pa. Oh, kung mapasaylo ka sa akong anak, Zion, kinsa man kong nga mupugong. Hubog ka na sa nauli, Zion. Sorry. Zion, Naubog ko. Akong makabalibad sa akong mga barkada. Nova. mauli na ko sa amo. Di na ko kaagwanta ini sitwasyon na, Zion. Sa? Ipasabot ba ni mo nga magbuwag tayo ba? Ha? Tugad! Tugad! Ha? Pagkasadsayon sa pagpagbuwag na ko, ha? Kilig! Sakit eh! Kabunog ba ni mo, Nova? Di ni mahi mo, ha? Ikihan ang bala mo. Papa Crispin, Ha! Ako'y nagpadako ni mo. Gipangga ko ikaw gihatagan sa tanang mong gikinahanglan. Unya karon naminyo ka lang. Ngayanuhon ka lang nga og kulata si mong bana. Ha? Pa, Ha! Bida. Pagkawasan mo ba? Oh, Pagkawasan siya! Papa Crispin, Huwag ka na katungol sa iyong anak. Kay minyo na siya. buang din ko ha. Buang ni. Wa ti katagi tungod nga mabulog sa akong anak ha. Pabuta ko dito. Ni ako'y armas ay. Papa Crispin, Karon ka. dili pa! Magigpog ko ni Zion, pa, please! Please! Like, kung gusto na mahimo ka ginal, Papa Crispin! Di lalim sa usa ka mahan nga pangga sa iyang anak nga makakta sa dagway ini nga bunog kayo kay dapatan sa iyang bana. Nisaka gyud akong dugo atong higayuna. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lando. Ginaingon, ang bana nga buutan, dili gid maayo nga budian. Kay tagsarawrong panahona, nga dunay bana nga buutan. Kasagaran sa mga bana, laing gyud mabahay malipay, kay kuno ang asawa, way lami sumuna. Busa, kinahanglan gyud nga parulang bana nga buutan. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi na dili nako mahimo mahitan. Kasiksi-sigunin mo day. Asa man ka? Ha? Ay, kuan dong. Mato ko sa syudad, magpalit ko ukay-ukay. Wag to magigag syudad na. Yan ang sa merkado, oh. Tamay dagang mga kuya-ukay diha. Ito ko syudad palit. Uy, unsa man. Mulakaw naman ko. Di ka matarjak diha. Basig madugay pa kong uli ron. Tarjak sa tanang. Ay, inag-abot na ni mo day. Ay nang pagdugay dito, good. Nahala, uy. Sige, haris ako. Nagduda ko sa lakaw niya akong asawa da. Nagduda lang yun ko. Mao ba? Nagduda kang may laing laki mong asawa do? Oo pa. Kay mukalit lang og lakaw, nga siksi ka ayo. Unya, umot ka ayo. Unya, di usa ka bago siyang abot kay kang milakaw nga akong giturjak. Nakasimot mo kog laing baho sa iya pa. Bahong hinaplot ang iya. Sige na plot ha? Hinaplot god kanang baho nga gikan siyang giturjak og laki. Ano ba niya? Wani mo siya sudyay eh. Basig na bata ka lag morning. Kalain sa daan ang may kabit ang atong asawa eh. Pwede din ang asawa ni mo. Naglakaw niya. Sonde o kaasa paingon. Mahadlok magugong nga masakpan ako siya pa. Basin mapangnimutan ko. Ayaw sa dana. Kung masakpan ni mo sa akto, mga nagduwag kayo, buwagi lang. Mahal mo na ko si Sonia pa. Busa manghinaot lang ko nga dili tinuod akong pagduda nga may kabit siya. Ana lang. Ako ba ni mo, nagduda ka? Ako ba yung magumtambag? Pagapit sa mo. Uy, O patas mo no? May gumtambag. mauwag ka mga kabit po eh.
igo-igo ra mo ning kidakon sa kuagod. Para nako kanang laki nga mga bit may na sa dako og bunal. Sus kinitong ako pa. Igo-igo ra taw ni ako. Ikaw pahita sa din mo. Lagi? Pangitag babae nga gamay do. Kana bang cute ba? Ha? Ay, pangitag babae nga dako. Pangitag ka ng babae nga gamay ra. Ay, di lang ko po eh. Mauwo lagi ko. Nakakuanggol, basta di mo tambag ka din noon. Maayo ni mong buhaton, sopa ka. Bahala ka sa buhay, tao ni mo lang doy. Ay, hapon naman lang. Huwag yung mabutong kong asawa na. Uy, wapalibak ay. Sika na nagpadong din sa bahay. Nagdago sa plastic na bag na may suod nga ukay-ukay. Mao ba? Nalangay ka kay dito kasi mong amiga. Ay, udong, uy. Da, nagkalingaw agad mig tabi, dong. Og nasab ko'y gipalit na newspaper, ay. Mubasa ta og unsay balita ron. Dahil, tanas kwarto na. Giganahan ko. Oh, ma ba? Oh, sige dong, tanas kwarto. Kay magbasa sa kong balita. Ay, sakit niya doon. Lo, balita. Ay, maniho lang dong ha. Kay magbasa sa ko aning kuwas aning newspaper. Ay, Oday. Ano mo, Oday? Balita. Usa ka drug pusher. Gitukhang sa pulis. Uy, kakuya, lagi sa panahon ron. Karon na, Day, karon na. Ipasutan ako akong mayod, Day. Ada pelain ay ita. Isa ka ba nang iyaan sa asawa kaya ang iyang bana na may ubuhi. Iyang asawa na nga bitog dako ang buhi. Isad sa bana. Mauli ay na. Iyaan di ay na. Gawasan ako, Day. Oh, ha? Mana ka? Ugay ko na magbasa diri. Man ako, Day. Ano ba mo din basa-basa na akong pusod? Palag na kong kapo, anak, be. Tiwas akong basa. Balita. Usa kami na tayo milaya sa minteryo kay Mingaw ko, no? Anak, mau dede mayo lang do. Nga, basa-basa lang ang newspaper. Nanggaw ng tao na ay. Wala kong makawayo Natay pa layas minteryo. Imingaw, hanggaw na. Wala kong makawayo nini pa. Nagdudang ko nga may kabit siya. Unya ang ikabit og dako kay bunal. Nga. Nga ako, haloy naman lang. Stilan kayo natin ka pangita. Sige, muha ka ng huot-huot. Panggol mga tabaga ni mga patuo. Ang niyang gigagaw mas Krista pa. Basin may kasayuran siya nga nagbinuang nga akong asawa. Makikita mo Krista pa. Ay. Klaro na kayo nang may kabit yung asawa. Busa, pangabit sad. O kanang yung igagaw sa Krista mo na kabita. Klaro man kayo pa nakatilaw langit do. Berhen pa na, ha? Siya kabitado lang do. Unsa? May kabit yun ay nga akong asawa si Sonia at Krista. Ugaw lang to, uy. Uga ko'y naluoy ni mo. Kagwapo ni mo, unya mga bit siya. Ako pa nahimo ni mong asawa, no? Digyog ko, mangitaglain. Kinsa nga ang kabit? Nakaila ka ba, Krista? Nakaila ka ayo ko. Hasta ka, nakaila ka. Suoda na ni mo nga, maong lalaki. Nagihimo niyang kabit. Kinsa lagi? Kinsa ang gikabit sa kong asawa? Kinsa, Krista? Unsa? Si Pari Ilyong ang gikabit ni Sonia? Ugaw, si Ilyong. Kadako ra ba taon ng Ilyong, uy? Kung ako'y babae, dili ko ang mga lalaki nga dako, uy. Ang akong gusto kanang lalaki nga igo-igo lang ang gidakon sa iya. Dili ko nang dako, uy. Kay mabunog ta. Si Pari Ilyong di ay ang gikabit. Kalagot. Kita ra ba ko sa iya? Si ikang Pari Ilyong? Tako kay nagbunal, uy. Jesus, Maria Josep. Di gitin taon ko anang dako, uy. Gamay man ko kong babay. Ang gusto na ko, kanang igo-igo ra. Mao di ay nga si Ilyong ay ang gikabit. Kay gusto siya og dako.
Kining ako. Igo-igo na butaw ng gidako na ni. Kana. Maunay akong gusto, gaw. Kanang igo-igo ra ang gidakon. Bagaw? Gaw. Pagidaan ko ang mga lakaw di Sunya. Pagidaan ko siya gikan karong gaw. Mga hayop! Mga traidor! Ngano nakabuhat kami niyo na ko Sunya? Oy, pre. Ngano man? Pre. Pasahilo ataon ko tong lando. Tailo! Dawato na mo ang among kabatayon. Ilam! Murul, pre! Kadako ba yung magbunalo yung mga nagawin? Talipay man yung duha ang inyong relasyon. Pues, ihatag ko yung duha ang inyong kagawasan! Dong! Tunghuat sa dong! Pasahilo ataon ko dong lando. Aba dili na mabakoy ang tanan. Pre! Hugaw na ko. Pre! Salo ataon na, pre. Pasilo. Pagkaasawa. Sailo? Pasilo, pre. Sailo? Pamura lagi, pre! Tabi ba ng imo ang imo, eh? Ugikan karon. Buwag na ta! Kaya ako, mangita na sa uglang ipuli ni mo! Maayo kayo. Nagpasalamat bitaw ko pa. Kaya wa masudli og panuway ang akong utok. Atong higayunan ako silang nagduo kayo. Sige lang. Okay ra na. Panghipos na lang. Asa maron siya ron, ha? Asa imong asawa? Nanghipos na sa iyang mga bisti. Mayo. Ipapahipos na. Nilayas na. Nilayas na. Ug ako, at tuon ko iyang gigagaw nga si Krista. Panguyaban ko siya. Sus, kananos. Kaya mura og may pagtanuosan na ako si Krista. Sus, induta naman ng Krista dong. Kung bati ka na, gamay nga babae niya, panguyabin ng bayhana. Ipulis yung asawa. Tinuod na ni Krista. Gisugot na ko nimo. O, gaw, Lando. Aw, maglando na lang ko nimo, uy. O, Lando. Gisugot na tika. Kaya naluoy ko nimo nga gibinuangan na ka sa ako igagaw. Salamat kay ni Krista. Ug manghinaot ko. Nga dili ka pareha og kinaiya si mga gagaw nga mangita og laing uyab. Dili ka na mahitabo. Lando, dili ka na mahitabo. Dili. Inuutan ko uban nimo. Okay ba nimo nga dadon ta ka sa bahay? Oo ba? Sige, tana. Pakuyo ko nimo. Ano tayo? Ipasuto na ng ngayon. Sakay. Unsa? Mabdos na kaday, Krista? O, Lando. Mabdos na ko. Nagbunga na gila nga tong gugma. Salamat ha nga. Nagbinuutang na ko dahi. Ako'y babae nga dili makamaong manglimbong. Okay naman sad nga ing ana ang gidakon sa imo good. Busa dili ti kabudian. Dili Lando. Salamat tay. Salamat sa imong gugma din ako. Dagang salamat. Buutan kayo si Krista. Duha na yung among anak karon. O happy kayo ko. Kay si Krista, kontento naman sa iyang gidakon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Edna. Kinaing pangita gyud sa kalipay na magkatambal sa iyang gipati nga kahidlaw sa iyang laki. O kining nahitabo sa kinabuhi, hindi na ko mahimo. Managit ko kaliko. First ko nang pamati ko sa lawas. Magtapis lang kong tualya nga mugawas din sa banyo. Mudiretso ko sa among kwarto ni Edward. Nagpaabot na rin to nako. Kanahan dito siya rong romansa nako kay humot naman kay ko. Ug usap-usap, wa pa ko makaihi. Dong Edward. Ni anak ko dong. Human ako og giahak na. Naghayang naman yung kanahan nagnanga. Kapait. Hakok ba ya? Ay. Gikapoy tingali ni Sinta pa ako. Ako'y kikanahan na ba ko da? Bakit ko nang gitapis na kong tuwalyap eh. Oops. Lami agyang ito ay tsak ko eh.
Ano na to? Maning pambana. Hubuon ko ni Pi. Nahubo na na ko. Kawatry lamit tanaw na. Iko man lang agi, ani. Dong Edward. Uy, matasa ba? Dong, matbayak kay ko. Dong, uy. Dong, matasa, uy. Day, hindi ka na day ka. Hindi na guligo. Uy, Dong, nay, oh. Ready to eat na ning ako. Uy, Sige na, Pi. Paisugasan ng imo, Pi. Hindi ganahan ko. Humutbi ka ning ako. Kaya pa ko makaihi. Bibi, ready. Bibi, agad na bibi. Sige pa, Dong. Sige. Wala nga nag-ayo. Sige. Uy, makabot. Di ko balik kami. Sige lang yan, aday. Pag-awasan ako yung ganap na agis at kamot dilo. Mao ba? Tagsara nga mangisog ang sa imong bana? Wala ki maoy. Pero may masagod din siyang lapoy siyang trabaho. Mga kamot na lagtila niya ang iyang gamiton panahon nga mutukar ang akong kanan. Uy, kabati. Ako, Edna, di gyud ko magsilbi, ana. Unsa ko tayo lami anang kamot og dila, uy. Para pasamot lang nas gana. Pero di gyud na maoy makatagbaw sa atong gustong mahitabo. Magawsan gyud sa atong kuan. Ang paggawa sa atong gana, nawa may gahi nga butang nga gipasod sa atong ginhawaan. Ano mag-ausan raman sad ko, ma. Ayaw man sa dino siya mukamit siyang kamot og Ay, ambot ni mong amawa ka. Kontento ka na lang sad ana, no? Ako sa akong bahin, di gyud ko magsilbi, ana. Inya, ma. Usam di may buhaton ako. Aron mahungitan git ko gahi, mama. Pangabit. Di lang ko, uy. Ala ko sa Edward, ma. Di ko makahimo sa pagluib niya. Kalog ka man kahang tambat. Pauli dito, oy. Kung man nagisapot nga naghunahon ang sitwasyon mo. Uli dito. May kay mihapit ka din sa amo, gawda. Agir ba tong bana ni mo diri? May kuyog man tong laki. Ma, bagaw? Aw, sa'yo di siya nahuman ron. Ni off-take sa iyo siyang trabaho. Kisam kay kuyog niyang lalaki, no? Base nung kauban niya sa trabaho. Kumusta kinabuhi minyo gaw? Malipayon ka ba? Ugaw, uy. Kay love man ako sa Edward. Bisag tagsara nga mangisog ang iya, ha? Pero love na ko, uy. Anong kaya nga magkagtagsar mo lisod kang Edward? Tagsara mangisog? Uy, nga nung tao na? Ada, tungo tingali na siyang trabaho, gaw. Hago man permi. Kanya, sige sag overtime. Mga permi sang tiko ko ang iya, ha? Hangtod karon, wapa ka mamabdos. Paita sa limo, eh. Mao na ginaingon, gaw. Nga wa tay mahems. Ako naman ginambana, gaw. Agwantahon ko na lang. Ay, sige, gaw, uy. Mulahos na kusbay. Alis ako, gaw, kaloy. Kaning day, akong igsuon. Magawag na ko, tabin siya. Og niya siya din niya ron manimpad pag bangit trabaho. Sino idi? Day da. Midas tanto nga pagkadabaho, day. Ninaw na ko estar sa inyo. Ano? Kamat siya niya lawas. Nindot kagakso na kugot. May day. Itutukam ko na yung kumayong ako magawang. Ha? Ngano ka? Ha? Walang. Anggid nga gungog na ang good. Mailhan gid nga igsuon mo. Tumagaw sa Manoy. Okay na ba kung nga ani siya magpuyo? Uy, imo ko na igsuon. Mahimo man ganitang makapadayon og laing tao kung doon imo hangyo. Kana pa bang imo gyud igsuon? Ani lang sa kasamo noy. Og to may bakante nga kwarto, simpig sa among kwarto. Ato lang sa kadito noy. Salamat day na ha. Daghan kini salamat day.
Mao ba? May trabaho na ang maguwang sa imong bana? Oo, ma. Atong isang adlaw siya nakasugod siyang trabaho. Macho ra ba og lawas ng maguwang sa imong bana, no? Mulang, kinahan man gani ko magtanaw niya, ma. O dihay makausama ay miagi siya sa akong atubangan. Wala klaruha siya, ma, uy. Dako kay ma. Paminaw na ko. Dako pa nang iya kay sa akong bana. Mao ba, nak? Ugoy, lami ara ba na anang dako, nak? Uy! Ito, maglaway ko da. Si mama, dugay na kay kang nabiyuda man, no? Unsa man, wadyo kay planong magminyo og usab? Hagbay ra ko nga gustong magminyo og usab, uy. Pero, wa pa man say nasaag og panguyab nako. Kining nak, kanang imong bayaw ba? Ina siya, be, nga naibog ko niya. Ikay palabtik og istorya niya para nako, nak. Di ko maoy. Mao ko masulti niya nga naibog ka niya. Tiguang naman gud ka, uy. Sampai siya mag-anon pa. Tigawang niya. Busok pa kayo ning ako, uy. Bisag suwayan pa. Pangitag laki dito ka. Lakaw dayon. Uy, ni mo, uli na ko, uy. Mag-inom ra ba to sila sa Edward doon, nagsinuy Eddie. Nangahubog na tingali to nun. Muli sa kumakayo. Mao ba? Dito ka kikin sa bahay ka? O gaw, soroy lang sad ba? Aman sad ka dito. Uli lang ko. Uy, hubog ra ba tong duha ay imong banaw ang iyang maguwang. Oo, bitaw. Nag-inom man tong duha sa kong pagbiya, good. Ang iyong bana, may hubog kayo. Ito ay, akbo naman to sa lamisa. Unya yung maguwang niya, wala nagtagay-tagay, siya rin usa. Sa diyo kasod sa inyo, anong ginom-inom to sila? Ay, wa, good. Ang iyang maguwang. Nakahuwa man og kwarta sa bag-o niyang itrabahoan. Mga nag-inom pud sila. Sige ka, uy. Sailo lang sa taha. Muli na ko sa amo. Ay, nakatug ba nis kahubog si Edward, uy? Si Manny Eddie ka? Asa ka? Tuan na tingali to siyang kwarto. Natug na pagtingali. Mulahos na lang ko sa mong kwarto, eh. Mag-ilis ko kay hamos kay kung lawas ta. Ay, wak na. May tukar na sa akong kana. Pero saan man natug ang mga kumpanas kahupog? Ay, matay my hands. Pasigaw na kong suka. Oh, hala. Si Manny Eddie man ang naghaya nga naghigda sa mong Catherine ni Edward. Noon sa Miss Manoy, patak ka malagsod ng kwarto. Habol pa nga ang muray nakita. Bisag naghabol ay ang dapit siya nga nagbagal yapon. Laro higit yung dako, Pikani, Walisod ko gani ning hapon, Ay! Wala! Nakupo man siya sa tanan. Nagkadako sa iya. Ang anik mangisog pero dako ng ayo. Anak akong mangisog mo. Hipon ako, pero baka mata niya. Anak na, hipon ako. Tali ang nangisog ko. Hindi na tani, Magkubok. Anak ang iyak. The soul's left me or just to be true. Bawal ako. Ay, galaming may Eddie. Haklag balik niya. Pwerte na kong tagbawas wang ni Edward. Ngano bitang nagpahubog-hubog. Lami ang manoy, Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Janine. Ginaingon, ayaw ikumpara ning atong love story sa salida sa sine. Scripted ba na? Kining ato ang hatagid akong bili kini ang real life story. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ako mahimong. Carlo, nganong mi amang ko ni magidadi ni Dapin sa baybayon? Aron way makabating lain sa atong panagsultihan karon. Way makabati na to. Gawa sa dagkong bawod nga nagapakapak sa siwol. Kaya nga naman di, Carlo.
Nganong murag nag-uol man ang imong itsura. Janine, maglisod ko sa pagsulti ni mo ini. Unsa man na, good? Kulbaan man noon ko diri. Jan, mga ikundahan pa sa ilo ninyo. Kaya nga naman di ay. Unsa may imong problema? Bisag usaon ako. Maglisod yun ko kung usaon ako kinis sa pagsugod. Unsa? Sorry kayo. Hinaot mo sabton ko nimo. Samot man hinuon kong gikulbaan sa imong gisulti, Carlo. Unsa ba isa nga imong nabuhat? Kuan, kining... Janine, sorry kayo. Sorry. Sultihikod ko, Carlo. Sultihi ko. May sakit ko, Janine. Oh, Carlo! Bay Fats, tanawan niyo sila si Janine o Carlo. Kakos naman lagi na sila. Nagdrama na sa Bay Carlo. Tama? Agoy, naghinilakay naman na. Ataka gini yung Carlo eh. Bis aktor. Bagi mo daw hilak. Unya, gusto mo itong bato na? Bay Fats? Oh, pabuto na to ang go signal ni Bay Carlo. Sila ito agdun Bay Louie. Unsa may imong sakit, Carlo? Janine, itagalan na lang sa doktor kung kinabuhi. Di ko makanawat. Di ko gusto mo biri mo, Janine. Carlo! Carlo, naluhoy ko ni mo. Sa mayagi na kong buhaton. Saman. Gusto na sa imong paghilak. Ay mo magbuhangyo ko ni mo. Unsa man ka na, Carlo? Sige. Bisag sa imong ihangyo ako ng buhaton. Gusto na ko nga. Nga kunod na ka. Carlo! Dili ka mo sukos. Di ko mapagos ni mo. Sige, mamalik na ta sa itong mga barkada. Carlo! Di ko mapagos ni mo. Alin na, Janine. Masige pangita na ta sa mga barkada. O, pagtago. Dayan, kanya pa isa itong nimutangan sila sa Carlo o Janine. Oh! Uy, nahitabo. Uy, siguro kay... Matay na kita. Sorry ha. Nakalimutan manggo ko sa imong gihangyo, Carlo. Kanigid si Carlo. Sapat yan mo itong kanta. Okay lang lagi, Janine. Di mo ko mamugos. Balag mamatay na lang ko. Nga dili ka maangkon. Ah, ngiga ka din ba, Carlo? Damaturo kayo na siya na. Si Bay Carlo, niligid din sa itong himutangan nga naglingon. Tanga Bay Fats, doon ta sa itong barkada nga, Toast Cottage. Day, Janine, muna lang nagpauli ninyo, ha? Sige. Mo uli naman po ko karon taod-taod, Fatch. Uy, dili dito mag-overnight? Di ko mag-overnight ba yun? Kay pangita na ko sa kong mama. Mama ka nangita ni mo? Dili ka na ang imong papa? Ha? Hala! Uy, muna ka, Fudge? Iwan ko ni mo daw. Tanawan niya, Carlo! Naglakaw sa dagat pa inga sa tuma! Maghikaw! Ano ako? Carlo! Ito, Janine! Uy, Carlo! Mahingi si Bay Carlo sa iyang pag-suicide! Carlo! Janine, anong gapos ko na mo din eh? Sagdi ko. Okay na ko. Masugot ako sa imong gihangyo na ko. Tinuod. Musugot na ka sa gusto na kumaytabo. Itong duha. Ha? Janine? Nadagit na sa gilang Tuan na, wa na. Gigunitan pa si Janine ni Carlo. Nya, gipasuhod sa cottage. Iyay, bida. Suya mo ko nila part. Wala na suya ka, Fats. Ha? Kawagi ayo ang nauna-unaan ako, part. Sabi? Kita, part. Magunay na lang ta, part. Naigon! Sure ka? Ayaw ko pasakit ikaw. Karon pa ba ako kasuway? Dili, uy. Pasakit tayo na nga ato ni mo nga. Namiay man eh. Sa manali mo, wala ginang. Hindi ka ganahan. Ganahan. Agay na yung sunod akong tulim. Nami. Taligi. Ayaw.
mo ako mo. Ay, paminaw nila diha sa buong post cottage. Ay, lapin na ni mo, uy. Makuwag ayaw nga. Lamig na kayo ni. Hanggaw mo ka, uy. Ano ka diha? Eksakto na. Nakabantang sa dulo. Hala, no? Ay, ang kanihain mo, uy. Hala. Nga naman ko. Pero may maglain ang akong kuto-kuto. Sige kong suka-suka. Ilabi nagpabuntag. May mga ikaon og manggang hilaw. Magawas ko. Magpalit kong manggang hilaw. Dami ang tanaw ni mo dyan, Ninoy, na may kaon. Pero sa bada ng manggang yung kaon, Noy. Wag aslong bayot. Hala, hala. Hala. Huwag ka slumi. Ay, modus ka. Unyag mabdus ka, musa man. Matubang ka sa akong mama o papa. Pagkaslan ka? Mo ba? Uy, wala na uso na ko, Janine. Wasa ko bokabularyo ang kasal-kasal. Carlo, Jan, mo magkagihas? Hinanaw magkakagsin eh. Parehas ba sa salida ang naitabo na tunduha nga? Nagpahilabot ka na ko, hilabot po ko nimo. Tapos, nagsabot na itangat. Kung mamabdos ka, magpasal ko nimo. Ba, di ba? Carlo. Huwag dada ka sa akong atik. Uy, di tinuod nga tikalan akong kinabuhi. Makakon ka di ay. Sakit, paano mo nagpa, uy? Nas? Ay! Sambaga ko! Giilad-laday ko ni mo! Hoy! Ayaw gikumparar ang atong story sa salida sa sini! Kay scripted na! Hatagi og bili kining naibo na to! Kining atong relasyon! Kay mauni ang atong love story! Magkatawa mo lang tanin mo dyan eh. Dramatista mo ka. Real love story. Pag real love story niya, nagdara ka sa kong atik na. Bahala kasi mo gibuhat ako, Carlo! Bahala ka! Kung makasabot sa akong gibati, dihang naibaw ko sa tinuod atik rade ang tanang gibuhat ni Carlo Guerrero. Dara ko no ko sa iyang atik, idili tinuod niya gitagalan na iyang buhi. Ayaw, untag matinuod. Mga automagsanars at ang palamay drama Compilation Part 159. O sa dili patamo tapuson na atong istorya magsanars, ako din pasalamatan pag-usap tanan ga comment sa kuha. Labi na sa akong mga komentor. Salamat jud sa inyong tanan. Isa jud akong basihan sa atong pag-intro vlog. Daghang salamat sa inyo. Labi na sa akong mga listeners na pinili jud kanunay nga paminaw pagsunod. Daghang ko salamat sa inyo ha. O ato i-shout out tanan ga comment sa kuha. Shout out na ko si Ma'am Del Sam 99, si Nilda Yikik, shout out po. Shout out na ko si Oscar Abaydog da sa Grahi Karkar Cebu. Si John Plastico, shout out po diha og sa imong tito diha sa Bohol. Shout out na ko si Marisol Lapsal, si Judith Sakia, Christopher Valdez, si Brian Ortigal, si Danny Lopez, si Topher Valdez, si Miles Biran, Dennis Mural, si Ila Caspier, Jimmy Sinal, ug Sugar Santos, Ina Palas, Richard Isco, ug si Jerome Lerna. Kung mao to mag-search atong gi-shout out no. Ug salamat jud kay sa inyo ha, sa inyong pag-comment pirmi. Mao jud atong basihan sa atong pag-apel sa atong pag-vlog sa atong part 159. At ang atangin na pud sunod atong upload mag-search sa atong part 160. Maghinay-hinay na po tag-edit mga listeners, maski sakit sa mata, hinay-hinay na jud tag-edit. Parang jud nalang tayo ma-upload mga listeners. O, osmo na ko mga listeners, daghang jud salamat sa imong tanan.